Salamat kaayo sa pagbisita. Na-enjoy mi sa fellowship ninyo, Pastor, o si Mr. Wright, si Sis Richie, si Sis Anita, si ang akong duha igsuon, si Banban, o si Lingling. So, salamat kaayo, no? And gigreet po na ko ang asawa ni Pastor Jimmy Largo. Hello, ma'am. May gabi sa inyo hadinha. So, ang purpose na to ani sa to ang programa kay magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Tun-an nato ang pulong sa Ginoo. Okay? Dili kani kuan ha? Dili kini siya kanang wali. Dili ni siya wali apan kani siya pagtuon sa pulong sa Ginoo. O kung naamoy Biblia din ha, ablihan na to ang ato ang Biblia sa libro sa Roma. Okay. Mga isa kasimana na nato ni karon nga pagtuon sa libro sa Roma sa kapitulo 10. Okay, sugdan ako sa versikulo 1. Mga igsuon, ang tinguha sa akong kasing-kasing o pag-ampo sa Dios alang sa Israel, mao nga sila unta mga luwas. Kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Wala ipailalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Mao kini ang gihisgutan diri ang mga Hudyo nga mas gipili pa nila ang isa sa kaalam o kahibalo sa pagkamatarong sa Dios. Para sa ilaha gipinahanglan paghihapon nga magbuhat sa balaod aron para sa ilahang kaluwasan. Unsa man ang angay nga buhaton nila aron maluwas gipinahanglan nila nga maghalad. So ang Dios Amahan nag-provide, naghatag na og final nga halad once for all ug mao kato si Hesukristo. Og si Hesukristo gi-reject kana, gisalikway sa mga Hudyo, mas gipili nila ang makasasala nga si Barabas. Tungod kay mao kini dili nila buot nga magpailalom or magpailalom sa ilahang kaugalingon sa pagkamatarong sa Dios. Mas kinasayod na sila nga si Hesukristo gikan sa Dios, iya sa Dios, inubanan sa Dios, apan ilaha katong gisalikway, wala nila gidawat. Now, verse 4. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. So sa gibuhat ni Hesukristo dito sa cross, mao to ang katapusan sa tanan balaod. Gihuman na ni Hesukristo dito sa cross. Ang daan nga kasabutan nagsugod na na siya dito sa the first 5 books of the Bible hangtod na dito sa cross. Kung ang bag-ong kasabutan maugikan diha sa cross hangtod karon. Ug gikan sa cross hangtod karon ug sa umaabot ang grasya sa Dios, pinaagi sa grasya sa Dios kita naluwas. No, sa atoang pagtuo diha sa iyahang gibuhat didto sa cross. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Sa templo sa una or sa tabernakulo or sa tabernacle naa siya tulo ka bahin. Ang una nga bahin mao ang court kung asa dalon sa mga tao ang ilahang mga halad. Dito limpyuhan sa mga Levites ang katong ilahang mga halad, i-prepare nila, dito nila sunugon. Unya, ang ikaduha nga bahin mao ang holy place, balaan.
no, balaan, ang holy place, ang mga pari ang pwede ra na ito. O sa Holy of Holiest, sa pinakasulod sa tabernakulo, dito usa lamang ang makita niyo dito nga kung sa kuan pa furniture ba muhang makita nga butang dito, mao lamang ang Ark of the Covenant. Sa Ark of the Covenant na ang unsa may naa sa sulod sa Ark of the Covenant kinsay nakabalaw. Moses tablet. Okay. Katong kuan, scroll? Tablet, dili, scroll. Katong tablet. Okay, the Ten Commandments, ang tungkod ni, ang katong rod ni Aaron. Moses. Ni. Oo, and then, ang mana. Okay. So, ang kanang mahibal-an na nila nga naa ang presensya sa Dios kung makita nila ang clouds, ang panganod ibabaw sa tabernakulo. Pag wala gani na pasabot, mali ang ilahang proseso sa pag prepare sa sa halad or sa bay ba kanang kumbaga halad para sa ilahang offering dili sa offering ay kanang halad para sa kanang ilahang mga sala ba maaron sila mapasaylo o ilahang sala matabunan lamang sulod sa isa ka tuig, atonement lang siya. So ang pamaagi sa una aron sila maluwas maghalad sila, let's say maghalad sila og karnero unya sa ilahang paghalad din let's say, perfect tanan. So, mapasaylo sila sulod sa usa ka tuig. So, ingon Paano ana lang balihan nga napasaylo sila? perfect tanan. Perfect tanan ang kuan. So, kung naa gani mali sa kanang proseso sa pati ang high priest mamatay, no? So, kay ang Ginoo because God is holy. So, dili siya pwede mag-dwell kauban ang kanang naay kuan ba there's still unrighteousness kanang hugaw na sala na blemish dili siya pwede mag-dwell ana but ang Ginoo gusto niya magpuyo uban ang mga Israelites mauto nga iyahang gisugo si Moses nga magbuhat og tabernakulo aron at least malang naa iyahang presensya no uban ang mga Israelites. Pero kuan gid siya kanang kung sa kuan pa ba walay pwede makasulod dito tungod sa iyahang balaan. Sa iyahang pagkabalaan. So tungod ni ana sa between kaliwala sa holy place o sa holy of holiest baga kaayo na siya nga kortina. Okay? Aron walay basta-basta nga magsulod diha ang instruction sa Ginoo ang high priest lang ang pwede mo sulod diha mag-sprinkle sa blood nga katong halad para sa mga sala sa mga tao. Unya ang kabagaon anak nga kuan na kortina mga 6 inches na siya kabagaon kapag na bugat siguro kayo na no bugat kayo na siya. So mauna siya kung sa hulagway pa na sa ato ang kahintang o maski sa kahintang nila sa una, let's say naas ang tao maka-access lamang dito sa Dios Amahan, dito sa Dios pinaagi sa high priest. Kaya ang high priest lang ang pwede mo sulod dito sa holy of holy place o maulang po to siya ang sprinkle sa blood nga ilahang gihalad para sa ilahang mga sala. Apan diri sa Romans chapter 10 verse 4 kaning ginaingon diri kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo sa diha nga si Kristo nagpakatawan ning kalibutana ang nasayod siya unsa ang iyahang tumong nganong kinahanglan nga
siya mubiya sa iyahang kung dito sa langit, sige harian niya dito sa langit, iyahang sanina, iyahang robe nga pagkahari, pagkaginoo, iyahang gibiyaan. O, ni anhi siya aning kalibutana, asa siya giana. Kita mamimit patag ko private hospital, air condition, pero ang Dios, asa man iyahang gipili. Dito pa siya sa sabsaban. Pero nagpakita lang din na po nga gikinahanglan ang pagpaubos, pagpakumbaba, ang pagpaubos. Gikinahanglan na siya. Wala gid kitay angay na igapasigarbo. Okay. So, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Walay sala nga mapasaylo kung dili pinaagi sa dugo. Without the shedding of blood, walay remission sa sin ba? Wala. Ang bayad sa ato ang sala, buo to ang kinabuhi ni Ginoong Kristo. Ang iyahang balaan nga dugo, mao pa to ang mulimpyo, muhugas sa ato ang mga sala. Ang dugo sa mga hayop nga katong gihalad, igo ra to i-cover ang sala sa tawo. Sulod lamang sa usa ka tuig, pero dili kaya ato nga dugo nga kuhaon din ang sala, i-take away din ang sala. So the Lamb of God which taketh away the sin of the world, mao kato siya ang takos nga makabayad sa tanang sala nato, tanan kaulaw nato nabuhat sa tibuok nato nga kinabuhi. Karon kay si Kristo, siya nga gibuhat niya ang kabubukon sa Dios nga mahimong halad diha, siya gitugutan niya kay ingon siya, thy will be done. Ingon gani si Kristo, kung mahimo ba kuhaon niya tong kupa, ang katong kupa panudlanan sa tanan kapungot sa Dios Amahan sa sala, no, nga nabuhat sa tawo. Pero niingon si Jesus Christ, ang kabubuton sa Dios Amahan mao ang matuman. Karon dito sa cross, siya gidala siya dato, gilutos to siya, no, unalan, gikoronahan o kanang tunog, ang kanaihang mga samad, nagulagway pud na siya sa pipila pud ka mga kanang sakit sa tawo. Sa diha nga siya gilansang sa cross, pagkamatay niya dito sa cross, sakto pag ingon gid niya nga it is finished, ang kortina sa templo nagisi gikan sa taas hangtod sa ubos, no, gikan sa taas hangtod sa ubos. So diri sa John chapter 19 verse 30, ningon si Jesus dinhi nga abusa sa diha nga si Jesus nakadawat na sa suka, kay nangayo sa suka kung ay nangayo siya kay ay giuhaw siya na siya ay thirst. Pero karon dihay gipahimutang nga usa ka sudlanan nga puno sa suka, ug sila mipuno pagpatuhog sa usa ka espongha sa suka, ug mibutang niini sa hisupo, ug mibutang niini sa iyang baba.
nangayo. So kung ikaw, kung kita bitaw no kanang uhawon ta, hatagan ba pagsuka sa kuan, tubig man gyud ato ang kuan pangayoon. Pero kani sila grabe ang ilang gihatag suka gyud. So dili siya makapasamot, ha? Sa Kalbaryo dito. So sa verse 30, busa sa diha nga si Jesus nakadawat sa suka, siya miingon, kini natapos na. Ug siya miduko sa iyang ulo ug mitugyan sa espiritu. No, namatay si Hesukristo, pero ang iyahang giingon natapos na. Natapos na ang tanan, dili na maghalad og mga hayop tungod kay siya na ang katapusan nga halad. Once for all gibuhat na ni Hesukristo didto sa cross. Ang iyahang lawas, ang iyahang balaan nga dugo, mao kato ang naglimpyo sa tanan natong mga sala, sa tanan natong mga kaulawan. So sa diha nga siya namatay, nag-crack ang mga bato, si Judas nga naghang, nahulog sa iyahang gikabitayan o sa iyahang gihipugan. Tapos ang katong veil, ang katong kurtina, nagisi siya gikan sa taas hangtod sa ubos. Nagpasabot, di ba, unsa ganitong tulo ka portion sa tabernacle, ang court, ang holy place, the holy of holiest. So, wala na'y Barrier. wala na'y barrier, wala na'y kanang tabon, wala na'y tabon. Kanang diretso na, Dire-diretso na ang makaagi na. So, tungod kay si Hesukristo, si Jesus Christ, siya ang atoang high priest. Okay? Isgutan nato na ang deity ni Jesus Christ sa sunod. Ang mas ma-explain pa nato na siya ng mga butang about sa iyaha. Pero Jesus Christ is our high priest. Okay? Jesus Christ is the high priest. Study mo ta. Si Jesus Christ ang high priest. Siya pod ang katong katapusan nga hala dito, ang iyahang dugo maoy bayad sa tanan nato ang tanan natong mga sala ug kaulawan. Karon, if we are in Christ, direct na ta sa Ginoo mangayo og pasaylo. Dili na nato gikinahanglan og tigpataliwala ni miski kinsa aron dunggon lang ta sa Dios. If Jesus Christ is in you and you are in Christ, God will surely hear you. Kay verse Romans chapter 10 verse 4, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod. Gihuman na to ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Direct na ta dito sa Dios nga makaampo, makapangayog pasaylo, we can cry to the Lord, makatawag na ta diha sa Dios Amahan nga Amahan, Abba. Okay, gitapos sa Ginoo ni Kristo ang balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Unsa man nga kanang pagtuo, gituuhan nato ang maayong balita, mao kana ang iyahang pagkamata nga si Hesukristo namatay, gilubong ug nabanhaw. Ang pagkamatarong sa tawo dili nagikinahanglan nga magsige patag balik-balik sa katong balaod. Ingon gani duha ka balaod ang gihatag na lang sa Ginoo, tungod kay ang tanan balaod under na ani nga balaod. Ang una unsa gani
Love, sige. Love God above all things. Love God with all thine heart, With all your with all your, mind. ha? Tama ba? Sa tanan. With all your mind, with all Kasi your... muna-huna. Kalag. Okay, tapos ang ikaduha. Love your Higugmaon. neighbor and your... Isig ka tao. Okay, love thy neighbor as thyself. Higugmaon nimo ang imuhang isig katao susama sa paghigugman nimo sa imuhang kaugalingon. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5. Okay. So, diri sa Galatians chapter 5, ingon dinhi kay ang tibuok nga balaod natuman diha sa usa ka pulong. Unsa man ang Unsa nga pulong? Verse 14. Galatians chapter 5 verse 14. Kay ang tibuok nga balaod natuman diha sa usa ka pulong. Bisan diha niini ikaw mahigugma sa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ingon gani dinhi sa verse 15, apan kung kamo magpinaakay ug magtinukbanay sa usa ug usa, pagmatngon nga kamo dili mapuno sa usa gikan sa usa. Nan ako nagasulti niini paglakaw diha sa espiritu ug kamo dili magtuman sa kaibog sa unod. Kay ang unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod ug kini sila nagsumpaki sa usa ug usa. Mao nga kamo dili makabuhat sa mga butang nga buot ninyo. So gihuman na ni Hesukristo ang balaod. So dili na nato sa balik-balikon ang balaod. So ang gikinahanglan sa tawo aron maluwas si Hesukristo. Tuon ni Ginoong Hesukristo, kung ikaw maluwas, rakit na ang imuhang panimalay. Romans chapter 10 verse 4, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Kita gipakamatarong pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo didto sa cross. Wala kita gipakamatarong sa maski kinsa man nga nagapataliwala sa maski kinsa nga nagasulay nga magpataliwala between sa atoa o diha sa Dios. Tungod ang atoang mediator, ang atoang tigpataliwala diha sa Dios mao si Kristo. Ngun siya nga si Hesukristo, siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhing walay katapusan. So siya ang dalan, makaadto ta sa langit. Makaadto ta sa Dios Amahan. So kay verse 5 sa Romans 10, kay si Moses nagahulagway sa pagkamatarong nga iya sa balaod, nga ang tao kung gusto gani nimo ang balaod, gi-required ka, gikinahanglan nimo nga ikaw ikinabuhi nimo ng balaod. Oh, sa una bitaw kung ang kinsa ni katong tigulang manigawa sa iyahang tent kay manguha siya og kahoy, unya kana siya nga panahon Sabbath day, unsa may nahitabo atong tigulang, gipatay siya. Istrikto ang balaod sa Sabbath. Dili maski magpudlit ka og pusporo, bawal gani na, dili gani kamatayon ang kabayaran. So, kita pasalamat, grasya sa Ginoo, the obedience of one man, nga mao si Hesukristo, kita napakamatarong diha sa Dios. Naa natay pagpasigpuli diha sa Dios. So, let's continue verse 6. Apan ang pagkamatarong
nga iya sa pagtuo nagasulti sa ingon niini nga paagi ayaw pag-ingon diha sa imong kasing-kasing kinsa ang mosaka ngadto sa langit nga sa ato pa sa pagdala ni Kristo paubos gikan sa itaas o kinsa ang manaog ngadto sa kahiladman nga sa ato pa sa pagdala ni Kristo pag-usab gikan sa mga patay. So dili nato gikinahanglan nga kanang kuan ba gikinahanglan pa di ay ni Jesus Christ nga magpalansang na pud sa cross. O magsige na lang balik-balik siya og kanang sakripisyo no. Jesus Christ said, unsa to yung giingon, it is finished, natapos na. Gibuhat to niya sa makausa para sa tanan, para kanimo, para kanako, o para sa mga sunod nga mga henerasyon sa umaabot ang katong gibuhat niya didto sa cross para kadto sa tanan. Apan verse 8, apan unsa ang ginaingon niini, ang pulong haduol kanimo bisan diha sa imong baba ug diha sa imong kasing-kasing nga mao ang pulong sa pagtuo nga imong giwali. Nga kun imong isugit pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Gikinahanglan gyud ang imuhang kasing-kasing. Nga ang imuhang pagtuo daghan kayo maski ang yawa ang devil nagatuo din ha nga nagtuo din ha kang Jesus Christ siya gani gakurog pero tinuod ba gyud nga nagtuo siya nga ang tinuod nga nagtuo nag-require na sa imuhang kasing-kasing nagikan sa imuhang kasing-kasing diha na that's why nga kita gikinahanglan nga i-examine nato ang ato ang kasing-kasing. Luwas bagid ko Lord, no? Luwas bagid ko. Tinuod bagid nga luwas ko. Luwas dili pa ko luwas. Ma'am, kung makita nimo sa pag kinabuhi sa katawo nga kanang luwas man ko. Pero wa may kausaban sa iyahang kinabuhi kani adto o karon ay mao na gikinahanglan gyud nga check gyud no kay basin murag dili gyud luwas no nga kanang gi-praise lang nimo nato si Ginoong Jesucristo sa baba lang giangkon nato siya nga manluluwas nato sa baba lang ingon dinhi kung imong isugit pinaagi sa imuhang baba, yes, nag-require ang Ginoong Jesucristo. Kaya unsa may giingon, o magatuo diha sa imong unsa daw kasing-kasing. Your heart, ang kaluwasan is the condition of the heart. So kasing sa magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. So tuo ni Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Verse 10. Kay pinaagi sa kasing-kasing. Mao ni nga gikinahanglan gyud ang tinubdan sa tanan naagi diri sa tuang kasing-kasing. No? Saan na pag-Bisaya? Proverbs. Panultihon. Proverbs chapter 4 verse 21. 23. Proverbs chapter 4 verse 23. Bantayi ang imong kasing-kasing uban sa tanang pagpugi kay gikan niini ang mga linugdangan sa kinabuhi. Keep thine heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So gikinahanglan gyud sa ato ang kasing-kasing. Verse 10 sa Romans 10:10,
kay pinaagi sa kasing-kasing ang tawo nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Sumagot, for the abundance of the heart the mouth speaketh. So ang kaning mga nagagula sa ato ang mga baba, sa ato ang baba gikan na sa ato ang kasing-kasing. So we are accountable. Every vain words nga mugawa sa ato ang baba, we are accountable. So, manubag taana. Okay, kay pinaagi sa kasing-kasing ang tawo nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. 11. Kay ang kasulatan nagaingon si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili maulaw, wala kitay angay nga ikaulaw kung kita nagatuo kang Ginoong Hesukristo. Kay walay kalainan tali sa Hudiyo ug sa Griego. Ang mga Hudiyo makakita og mga Griego, magluwa na sila, no? Kaloka ng kumbaga baba kay ang tan-aw nila sa mga Griego. Apan if you belong to the Church of God, walay Hudiyo, walay Griego, ikaw belong ka sa Church of God, the body of Christ, the bride of Christ. Kay walay kalainan tali sa Hudiyo ug sa Griego, kay ang maura nga Ginoo siyara ibabaw sa tanan, adunahan ngadto sa tanan nga nagtawag ngadto kaniya. Kay si bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Okay. Kay si bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, maluwas. Kunya na may uban nga gatawag diha sa pangalan sa Ginoo. Unsa tong giingon sa ato ang naisgutan, di kinahanglan ikaw magatuo diha sa imong kasing-kasing. Dili lang sa baba lang. Okay, padayon na to ang ato ang pagtulunan sa Lunes. Alas 7 hangtod alas 8 sa gabi. So, I hope and pray nga kanang pamalandungan nato ang ato ang natun-an karong gabi una. Dili lang kay daybon nato ang Ginoo, dili lang ilhon nato ang Ginoo, nga dili lang utob sa ato ang mga baba. Apan gikan gyud sa kasing-kasing. No, kay ingon diri kay si bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Pagtuo ug imuhang gikan diha sa imuhang kasing-kasing ug isugid nimo nga siya ang imuhang Dios o manluluwas. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug